Kasi pwede na akong buhaton. May tikinitinan sa ato masukin paminaw ni atong programang kini ang atong kaguray. Gikan sa RMN Production Center Hantu Manan sa Unod Panit. Para kini mabay-balkit na kung naminabay kikero, ang ako ma-advise lang naman nga dili naman na siya init-inaton kung kuan wala kay ginabutang. Imo na siya butangan og lana sa sawa og imo na siya inat-inaton hilot-hiloton matag buntag. Pwede mo na siya butangan og herbal capsule. Kanang maudto, pwede mo na siya iipit sa sira aron na makaingon siya mahuwasan. Anang ako naman kung gitistingan og ipit sa sira pero nang lagom raman noon wa man gitaas. Nga na ba ang imong sitwasyon na ay mo pagkabuhaton na ampot na lang siya sa Ginoo. Pero namangi kung sa angay akong buhaton gitanan ako na ila kong biyaan kay kanang pag magtisting kog bira-bira sa ila kay hungaw da kuno kaayo oy mo sangit. Mao na nang dakong kuan dyan, dakong daot sa imo ha. Ang ako ma-advise lang anak niyo. Pwede naman ka magpa-injection. Nagtisting naman kung magpa-inject ka ng gel, petroleum gel, pero nagtipok tanan sa ilalim sa ako ang lambuga ng lagay ang buwan, ang jelly, namura na siya kamuti tanahon. Kung ngayon anak man, magpabilat na lang ka. Magpabilat. Mora na siya ang ako ang maingon. Nga, ilisan mo na pilat ang imuhang lagay. Kay tungod ka mora na siya ka ng mora ka anak ka. At makitaan ko magpainana manggaling ko kaya kung naong inani mag-bulldog niya. Puslan man nga, wala kayo utin. Imo na siyang laplapon. Itlog yung mabilin. Pwede na puro itlog. Hinata na ito bagay nga mga kung ano solirano kini ang ato solirano. Para po sa itong mga viewers natin na ginawag tamatanan nga i-follow ninyo ko no. Kita tayo mo. Follow din. Please do follow ang yang Facebook page Senyorito Carlo. Ayan. Siya ang Dorimo ng Jensen at the same time. He also kuan sa wala gali imitate ba or impersonate niya ang tingog ni Madam Telma. Ayan. Ay okay. Sample sa Telma be. Telma! Napatay ko tingog karon. Napaos na ba kumain? Kanang nasapon nimo nga naikatugsig-lugsing. Ay nasapo sige. Mapadi, pakwara ko. Unsa man ni? Tuganit kong tinuod. Naba mo yung relasyon ni Telma? Wala. Ay, dili, nabigyan na. Magbuwag ta. Nagdula naman sa among unod og panit. Ay, mao ba? Nagdula rami. Ay, nalagto. Papila na siguro ko. No? Papila na kuha na yung dula-dula kay magkadulaon pod ko. Lain makamama. Ay, nagsige na mga self-service, ani. Kung saan man na siya.